Dito na. 200. Okay na. Lipat na. Wow. Wow. Magandang gabi sa inyong lahat mga idol. Ito na po ang bago nating video, ang laban namin sa Mindanao 3-on-3 Hunter. Pero bago ko po ipakita sa inyo ang video ito mga idol, ikaw idol, kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, please po idol, huwag kang magdadalawang isip na isubscribe ang aking YouTube channel at pakihit na lang din po ang notification bell para ma-notify kayo sa mga bago kong upload na videos. So hindi natin patatagalin pa. In 5, 4, 3, 2, 1, tara! Event ha, so magdula is Kuya KDTV versus Mindanao 3-on-3 Hunter. Kita tan sa'yo. Especially lagi ito rin mag-viral sa mga. Ano mag-viral sa mga. Dara tong player kani. Di ka taga Kalinan wa kailan eh. Sige rin ngisi. Okay, pabor sa ko dong. Tapboard na lang po ni. Shout out po sa akong asawa dira. Relax lang ka dira. Shout out. 3-on-3 Hunters. Dara ang 3-on-3 Hunters. Relax pa kayo. Kau na nagbiskwit. Una ni pakita kay mo rin ang kapin bulong ako. Ano? Tabang bus. Wala na nawagan. Dara. Shout out sa TDTV. Panawagan po. Shoutout sa mga kantor dyan. Dito mo ng video kay Kuya TV ngayon. Kuya TV. Biskwit lang sa malas man. Buy Midjas ninyo. Dara. Buy Midjas. Kuya KDTV. Kuya KDTV. Oh, Prince ni. Imamek, napo kay Imamek. Taod-taod, sugdanan ng dula ah. Yulat pa ang kauban. Kalungers, talin mo. Tayo. Dito na. Uno. Dayo. No, prebe. Kasama magbandang ano, di ka gawin. Ayaw man daw sa babong. Kaya lagi po lagi. Nasundan siya kon. May pera lagi mga mga ito, may gusto kaniya. Kasugal pa ko. Ay ko na online sa ito. Kapag kita kamadto to. Uno. 1-0. Ang puat man ni video na ako. Okay, ito lang gitarong ni. Hindi kita malibang. Ako itong video niya. Tira. O, sa tayo, pa tayo. Dos. Tres. Dos. Ay. Ila ka, Chong. Dos. Ay. Piso. Hold. Okay, piso po ko. Piso ka. Sige.
di mangla. Misaka Kauli, ni baki, no? Pre, ba, bulan init, pre. Kailan po pala be concern. Palabi kachuk, pre. Ang player na yung pay doon ba? Richard, bahala na itong makuan. Mauga na dia. Kado lang. Ay, sorry. Tira, next na. Hindi. Nice. Ingon ako crocodile na ni lakos pa. Mira, bay. Dos, sugal dos. 2,000, 200. Oh, 200. 2-0. Maintain. Min manggol, pinahan ang manggol. Bayo. Ando sana lang doso. Ana lang. Pwede kita duha tayo. Ay, gwaja dudong. Duha japon. Ha? Dos na ka? Ha? Oh, dos ka. Dalang dong. Na, gadian. 3-0. Ito yung mula. Ay, pre. Ano na? Five, 1-3. Naging ring. Five. Nailis na lagi ng dako-dako ni. Ang ring, boss. Ang ring, boss. Dahil ito akong ring. Magkana tigbigan. 1-4. Daw ano? Ini backer ka wa. Otre. Ang Yusuf na tanaw. Habister ako. Dahil may butang habister. 2-4. 2-4. Bola sa bingdoog. Luto. Bingo daw. Naman ang announcer sa PCS Orbe. Ay, skurados. Dua. Pamula. 2-5. Ops. Relax lang mga idol. Bago ko ipagpatuloy ang video ito, shoutout muna sa iyo, Dixon Gabon. Maraming salamat sa iyong panonood. At shoutout sa iyo, Tony Ibabaw. Thank you Lord sa iyong panonood. God bless.
Tara! Hugod yung kailangan dipinsa. Kiti mo kauban. Baglon man. Kuy tumbling nga ya. Score 5-2. Ayup. Sige na tayo sa lang sige. Ayun, pakaulos baki ginaon. Taan ba? Ya. Ini jauh. Tatol ko na nabigla ko ni tulungan ron. Pohon sa nagit ya. Three five. Ang isa ba? 4-5. Mawawali na putun lalo na balik-balik. Ara gani oh, klaro ani oh. Score 4-5. Dili to boss. Tuwaan ang kurma lagi oh. Hindi ko makaya. Tawa na boss, ay pala dito boss. Sixer po kayo. Kiwi. I-upload boss. Hindi ka na ma-upload? Ayak mo boss. Parias 5. Six, five. 6-5. Boy. Tarik. Parias size. Tayo na. Ay go sa postes ng bolay. 7-6. Pastilan nag
8-6. 6'8 ng mga hunter. Tay dugay. Ayun. Foul not counted. Not counted. Paras puro. Para ba tayo taya? Paras puro. Tatay lipat na. Wow. 9-6. Naluya na. Skora 69. Ang kadlaon. Patay lapit. Zero 6. 0-6. Dapat kami apat. Wala ang jay. O ginanay kita ito. Wala lang buhay. Bulin do, tabay ako ni. Ipapayawa, kawat tubangan. Opa ni kami. Dua pa rin. Tabi pamaki. Opa ni kami. Opa ni kapay. One seven. Score. 1-7. Bikalit na wa. Na. Wow. Score 11-7. Foul.
Hit one. 11-8. Aman day. Ay, ikaw ang binangay. Ikaw ang binangay. Ginangay sa kabulig. Ginaway ko. Dua. Isa lang, isa. Okay na tag. Yaw. Let's go, tol. 11. 9-1. Daw si Pat Bingga. Kamu idon, ada idon bro. Gis 11. 0-1. Yes, 11. Sakit man tuhod yung mo. Ayaw. Bilang. Tama na. Lalawgaw kayo. Naon pa play yun ba? Score 12 Gis. Last ball ang Mindanao 3-on-3 Hunter. Sinina oh. Oh, ari. Ang ilalog. Game. Game ball. Wow.